10PD 10PD1 dash 2. Ang problema ni walay kurudo mo gawas diri sa 1 to 9 diri ra sa G's ang naa. So kuan gyud siya, maso gid ni siya. Maso niya wasi kusog. Sige og kuan ang driver ani gay na. Niandar pa daw ni kadali hantod wala na siya niandar. Kay ang iyang kuan na lang ang nigana ang number 10. Number 10 na lang. So pull out ni injection pump. Calibrate ni siya. Calibrate ton tani injection pump man. Overhaul ng injection pump. Pull out na injection pump guys. Team wheel 10PD1 dash 2. Okay. Baba. Ni sir ang injection pump sa 10PD. Ara yung mga plan zero, mga daot. Ting start. Ayos. Ayos na guys. One click start. Ano po kaya aso? Problema ni grabe ka aso. Niya dili siya makadagan og tarong. Way kusog. Ayos, pre. Problem solved. Ayos.